Pila ka beses kong gustong hiluan sa akong banang afam. Human ko niya kuhai og insurance. Di gyud ta magkumpiyansa ngadto sa mga taong abi natog tinud-anay nga nagmahal sa atua. Wa ta kahibaw nagpakaron ingnon lang di ay kay duna po di ay sila'y personal interest sa imuha. Sama sa nahitabo namo sa akong bana. Tawagan na lang ko sa pangalang Carol. 43 anyos ko di jay Sam. Duna ko'y bana nga afam apan bulag mi sa karon. Na ako karon sa Bahrain ug akong bana usa ka Amerikano. Di na lang nako i-mention kung asa nga nasud mi nagkita ug nagpakasal kay halata na gyud kaayo di jay Sam. Daghan pod kog mga kaila. Og bago pa man ko napadpad dinhi sa Bahrain, naila na ako sa usa ka dating app ang akong banang afam. Nagkamabutihan ni. Paspas kay mga panghitabo ug nagplano dayon mi nga magkita. Sa Pilipinas mi nagkita di jay Sam kay ana pa siya, naa daw siyag pinasdaan. Kay nakipag-meet pud ay siya sa iyang uyab nga Pinay. Pero sad to say, gipangwartahan ra daw siya. Mao na iyang ingon sa ako Maay na lang daw kay nakaila ko niya online bago pa man siya nakabalik sa iyang nasud. 2 ka semana after namong chat-chat, kabaw na mo sa mga afam, straightforward gina sila. Wa na'y paligoy-ligoy pa. Nakita mi og ingon pa siya magpakasal daw ming duha. Yes, ana lang kadali ang tanan. Ana lang kadali ang mga panghitabo. Sa way pagduha-duha tungod kay 34 years old na pud ko ato nga time, nisugot pud ko. Nagplano dayon mi nga magpakasal. Maayo kay da naman pud niya ang tanang mga documents sa DJ Sam. Giasikaso dayon namo og after 1 month kapin, gipahitabo na dayon ang among garden wedding. Humana sa among kasal, wa dayon kumiuban sa iya sa ilahang nasud. Kay daghan pa man kaayo kog asikasuhonon. 3 ka tuig pa kong nagtambay sa Pilipinas bago ko niya gikuha og gida sa ilaha. Bago pa man ko niuban sa iya sa gawas, kada tuig nagaadto gid na siya sa Pilipinas sa DJ Sam. Matag higayon nga naa siya taas nga leave sa trabaho niya. Usa ka teacher ang akong bana dito sa ilang lugar, DJ Sam. Okay po ang iyang sweldo, mao nakaingon ko nga sulbad na gid kaayo. Tuod man, gidaan ako niya sa ilahang nasud. Malipayon ko, kay naabot na nako ang pangandoy nga makatamak jud sa ilaha. Makaadto og laing nasud, kumbaga. Ug makauban na pud nako ang akong afam nga bana. Months after DJ Sam, busy kaayo mi sa pagkuha sa mga insurances. Bisan unsa na lang DJ Sam, grab na mo na. Dagan kayo siya gipapirmahan na sa ako Sunod-sunod. Ana pa siya para daw sa future namong duha. Di pa sab siya gusto nga magkaanak mi DJ Sam. Kay ingon pa siya, sayo pa daw kaayo para ana. Gusto niya, i-enjoy lang una namo daw ang usag-usa. Ug daghan pa kay siya mga lugar DJ Sam nga naka-line up. Adtuan daw namo. Mga nasud DJ Sam. Maong happy kaayo ko. Siya na gid ang tubag sa akong pangandoy nga makalaroy-laroy ko sa tibuok kalibutan. Pero hunahuna na ako, mag-38 na ko DJ Sam ato nga time. Medyo late na gid siya. Gustuhon man namo muragwa nay panahon para ana. Kay basin og mawa na nga akong regla. Though naapagod ko'y regla DJ Sam, pero buntis kung langay-langayon pa murag labo na kumbaga. Kay bao mo DJ Sam, na busy manggod ko og inagak sa ako ang mga manghod. Inagak sa akong pamilya, aron nga mo asenso pod ang among kinabuhi. Paghatag og maayong ugma sa kong mga manghod to the point nga nakalimtan na nako nga kinahanglan pud ay nako magminyo. Pila ra bay pagpanlabay sa panahon. Naabdan ako og kapintuig kauban ang akong bana sa ilahang nasod. Na siya'y gusto ipakaon sa ako ang cake DJ Sam. Pero wa na ako nakaon kay di man ko hilig og tamis. Pasalubong ko nuhay to niya sa ako Actually, gipugos gid ko niya nga kanon dayon to. Pero ingon ko nga dili sa ako. Naglalis pa gani ming duha ato nga time kay sige man siyag pamugos. Kay bawo ka DJ Sam? Dito sa ilang lugar manggod daghan kay halas nga hayop nga
gapalaboy sa ilahang garden. Mga bear ba? Maglagot gani ko kay ituwad ang among mga tanom. Lawgan manggudpod nako sila kay maluoy man ko. Maong ingon sa mong mga silingan, mao daw nang magbalik-balik og manganad. Kung naami mga sobra nga pagkaon, ibutang yun nako na sa garden. Unya kadto nga time nga mukaon na unta kog cake DJ Sam. Tapos nangape ko. Akong bana na sa iyang study room. Sige man og tan-aw ang hayop sa ako maong giitsa na ako ang akong gikuha nga slice sa cake nga gihatag sa akong bana. Dali-dali pud intawon og salo ang hayop DJ Sam. Ug kay baw mo, minutes lang. Murag nagluya gid intawon ang hayop. Nagsuka-suka ug namatay. Nakulbaan gid kog taman DJ Sam. Maong gilabay dayon nako ang cake nga dala sa akong bana. Pansin sab nako no? Every now and then, ginapangutana ko niya kung okay ra ba daw ko. Mukalitra na siyag ingon DJ Sam. Are you okay? Unsa daw nga akong gibati. Matingana pud ko. Nganong naa siya'y pa-breakfast in bed. Usahay timplahan ako niya gatas or tea, nga di man na niya ginabuhat. At manunon kaayo nga akong afam nga bana DJ Sam. Mura kog katabang niya. Bisan pag-ili sa iyang brief kung pwede ako na. Tapos kato nga time, kalit lang man siyang nakugi nga mag-atiman sa akua. Dagan kog pasangil DJ Sam aron lang di ko makakaon sa iyahang inandam. Sakit ang akong tiyan, busog pa ko, naluya ko. Hangtod nga mulakaw na lang siya. Usahay Sam, ihatag na ako sa mga hayop sa mong tugkaran. Tapos dili nila kaunon. Maong nakaingon jud ko nga, naagid siguro something sa pagkaon nga gina-prepare sa akong bana para sa akua. Hangtod one time, while nang hinlo ko, nangaykay ko sa basurahan, gusto ko makakitag ebidensya nga ginahiluan ko sa akong bana. Kay grabe na gyud ang akong pagduda DJ Sam sa iyaha. Nakita gyud na ako mismo sa akong duha ka mga mata sa basurahan DJ Sam. Ang gamay nga container nga hilo para sa mga hayop. Duda ko mao to ang iyang gigamit para sa akua. Mao to iyang gikuhaan og mga ipangbutang sa pagkaon nga iyang gina-prepare sa akua. DJ Sam, humani adto gina-make sure gyud nako nga ako na ang ga-prepare sa akong pagkaon. Wa na ko'y salig pa sa akong bana. Nihangyo ko sa iyaha DJ Sam nga mobisita kog Pilipinas kay gimingaw na kaayo ko sa akong pamilya. Di pa siya musugot ni adto nga time, pero pasayloon ko sa akong lola. Gigamit na ako siya nga patay na siya aron makaligtas ko. Giingnan ako siya nga close kayo mi sa akong lola kay siya ang gapadako gyud sa ako ug namatay siya. Di ko mahimutang kung di ko makapauli sa iyahang lubong. Ang tinuod DJ Sam dugay nang namatay ang akong lola. Gigamit lang nako siya pagbalik aron nga makaligtas ko sa akong sitwasyon. Saka pa misugot ang akong bana. Wa na ko nibalik pa DJ Sam sa iyahang puder ug bahala na siya sa iyang kinabuhi. Balita na ako, kaduha na siya nagbalik sa Pilipinas. Kay nangita sa ako Pero naan ako sa Bahrain karon ug nagtrabaho na isip physical therapist. Tulo na katuig DJ Sam ug wa na ko'y plano nga makipag-communicate pa sa iyaha. Nagproblema lang ko. Tungod kay katuod siya sa akong pamilya ug di siya muundang og pangulit sa ilaha kung asa ko. Di siya motuo DJ Sam nga wa sila masayod kung dis ako karon. Mao nang nabalaka pod ko para sa ilaha. Unsa bay angay na akong buhaton mga viewers. Palihog, tabangi og tambagi daw ko ninyo. Kay nahadlo ko sa akong sitwasyon karon ug para sa akong pamilya. Imong sender DJ Sam og follower, Carol.